sakit ang kalan, tungod kini sa pagkahimula. Nganong muhilak ang mga mata, kini tungod sa una natong pagpakasala. Kanus matapos ang tanan, hain na ba ang utlanan, kini ang gibatiling dughan kasamaran. Kining mga kasakit kana kumiuban, aron ang gugma ni Jesus mabatian. Ang kapait ug kalaay, antuson lang sa kanunay, hangtod ba ang kunay, tinuod nga bisan ang pagtuo gisulayan, ug ang kalikon ta malimbungan. Usahay daw sa wala na'y paglaom, sama sa kahayagon ang kangit-ngit mo tabong. Igsuon sang pita si Jesus, itugyan tanan nga pag-antos kaniya, maangkon ang pahulay nga bugos. Kining mga kasakit kana kumiuban, aron ang gugma ni Jesus mabatian. Ang kapait ug kalaay, antuson lang sa kanunay, hangtod ba ang kunang tinuod nga sakit nga naangkon, kini ka na tumakapalikon. Sa panahon nga kining mga kasakit ka na kumiuban, aron ang gugma ni Jesus mabatian. Antuson lang sa kanunay, hangtod mang kunang tinuod nga pagpahulay. Ining mga kasakit kana kumiuban, aron ang gugma ni Jesus mabatian. Ang kapait ug kalaay, antuson